Morning guys. Padung mi karon guys sa Inahagan Cave. Kay ingon sunday nga open ako no. Isa na siya ka attraction dari sa Alicia sa Barangay Lasinda, Sitio Birhen. Okay ba ngunong birhen gitawag diha pero sa una nato ilang birhen dadto nga murag milagroso kuno. Mo ilang istorya man ng birhen nagtawag sa ilang sitio. So jacket ko og oversize kay pangpandong na pod ni. Ganahan mo kog nga ni. Gaban may mura si ka grapper kulorami. Sagdiraman basta kay di tama pagtong. So guys, gibutangan ni Undoy og tabo nagateang mga tanom. Mo na guys, ipangbutangan na jag mga tipak-tipak nga mga plywood kay arang inita luoy in taon sila. Ako guys kay naligo naman ko daan so di na ko maligo dito si Undoy na ramay mo ligo dito. Pwede ko mo sakay daan? Uy! Oo na nagsalin sa audit. Ganin tayo mga bata na ngaligo guys oh. Wow. Jadapi sa kabata nga gustong maligo. Mapadaon na mirito guys. Kay kaligo na rin isa dari. Mura na magka. Samo na. Nag-asa mo doy. Ada diba? Toy awir sa ring sakit. Baga mag-picture mo guys. Hirap ako paligo. Thank you. Salamat eh. Salamat po. Ang muna po. Wait, sakit. Sige. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, smile. Excited rin undoy maligo. Mga para po dari guys, mga tagadar hirap po sa Alicia. Nagngani ko kay di ko kakita. Pero nani sa color mo. Color man kundi sa jaba sa maintan. Pero nani sa jay grado. Mga gisuot kay nagpanglipong na po po. Ako'y magdas bag. Asa magamuday bdi ay. Akin mo ko. Hala, sakpan! Hala, nasakpan. Ote, ote. Oh, naglaag te. Oh, kisayo ba nimo? Sayo ban? Masakpan sa limang wate. Wala ka na nang ngiti mong mama. Wala ka na nang ngiti mong mama. Laksi ito na mong bugan. Nag-isa, o paman ka, Dave. Sige na, ligo na. So guys, dahil ako taman guys, kaya mahagla ko dito mula host, kaya ba naman dyan mga na ako'y pobya sa mga guot nga lugar. Pero before, sa bata-bata pa ko, nakasunod ko dana. Katong nagkatiguan ko, murbag nagkahadlot na ko. Yan na, hangtod nga, di na ako makaginhawa. Nice no? Manood mo lang sa cave. Musod ta? Sure ka? Di, muna naman ko'y pobya koan. Kanang cave, pero danar ako sa tubangan. Wag ka mamulahos mo. Wala ni gibawal dang. Nga masudlan. Danar ako sa tubangan, kaya di ko kaginhawa. Dani mo, hinlo dyan yung dani kay babaw. Manlubog lagi, day. Ang hira ko taman. Ang hira ko guys. Nice no? Nice manday-day. Hala nice manday guys. Nakalimot na ko kay mga almost 15 years so na ko nakari. Tagasaman mo lang. Alasin darapod. So okay raman di ay. Gana raman di pus bungad. Huwag na to so, di na ko kaginhawa. Dali. Kasi yun yung shoutout. Yun yung mga panawagan. Kaya labog pa ko nakauli. Na, may panawagan. Saturday ko sa mga to ano to trabaho. Ay nga na ba? Oy, kisa pa. Ay, munguyab. Ay, luod sa padung wagi crash back. Agi ka, wala kay shoutout? Taran nga mga viewers mo. Ikaw sir. Okay na ko na, malipayon ka. Ay, grabe oy. Congrats sa ito kasal, Ay, dagang salamat. Andiyan para to?
Wa na manawagan lain. Basig na nawadan na ning mga buhion, mga kabaw baka kanding waman. Awa, sige nja. Okay, tawad na may. Bye-bye, nalipay po ko. Nice to meet you. Bye-bye. Sabi nga si Jong grupo. Nangka boys. Nangka boys. Bye, Nangka boys and Nangka girls. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Lingaw tas mga Nangka boys and Nangka girls. Uli na ta guys. Kay itog na nagasa. Panot na dito dyan lisik. In taon pag mga bata grabe dyan ang lipa dyan nilag. Tibugsok. Muna na dari manilong ko dari. Hari ako hapitar ako dari. Lingaw dyan kajog na kay uyab lagi nga murag. Gusto na imong buwagan dada sa daridan lumsisa. Kay daghang tubig dari sayang kabusagat. Abi ko pag madiretso na may uli dito sa bay. Di aman day isa ka inom-inom rin ng tubig na to di. Uli sa dari nag-disinfect sa jang tilaok. Hani mam gilibog-mog de chlorine. Dito palabi na nang limog-mog na ng chlorine kay basig ma. Luto ba sa imong haytok. Luto ba sa imong tilaok. Di kay nagkara-kara mag-drive abi magmakadaog pas lawas ibong ara makuan nagkunot pag ikidin tugdang kuno siya pag tunga ni da kainom lagi sagol na to ihi sa tao. Ihis kwaknit kay katong tubig ikan man to dito kuan sud sa kukab. Grabe kwaknit ito grabe gana ator mga libang mga ihi mo tong murag dagdag ag kulor pero napi panahon nga tin-aw na depende pod sa sitwasyon basin og na kuan tong ibabaw basig na tandag to dito hanin tandag tis kapri ako ni kapri na nagluko kuno na mabitong ako mulahos ganina wa po ko mulahos ganina kay ngit man ja murag di masiguro pa napasudlan pero nakanim gusto nga nagagmay pa mi guys murag ning sud ko didto kamisteri tong datong taknaa. Na perskisan ko itong kagwang pistulang karaan taga Katipunan di na may mensyongan. Ha? Na perskisan ko radto buang tong laki agi kalit lang pugog case dari ra bajud may amigo. Nilad magwang ra jud na kadyo. Na timingan palagi gara akong sundar ito matibtiban nagsimod lagi. Ginaan tungod ha? Kilig patatuga pang crash. Na break ko crash datong 16 bakod to gang crash to mga artista pa Jan Lloyd Cruz pa oxygen prats maputi ang mga crash to kasi sa pay crash ni Marais Bukid mo mga naog turo ang mga silingan jahar pang mga kadugo mao ra mi mga naog mga naog abat di sa ka crash madyo man tong mag-crash kag artista sa una kay arman man ka okay man kadyo kiligon man ka ngano na man ka sang atubangan hubo man ka sang atubangan ha videohan be ito mga tubang hubo war ba ji war ba ga na si kani guys. Wa na isang gato. Dito lang maghubo ana day isang gato. Nagsanggato uran sa mga tubatubang na. Adyo ko katintala doy bi. Wa pagji batasan ngano magngana magajid magji pamatasan tanan kay muulit tas putlong kam. Una ba di pa kung pabuntis ko ka ng mga gwapong artista. Kisa pa mo patol nimo. Pira man pa. Kisa magbilak akas daps kasada. Uwagan si kadyo. Una bagi pa siguro ko pila na kay imong panganay. Kuan 12. Cha, kamaja. 12 tanan. Pagil sa diha ka man to na ta, karunto. Angay ko na yung eyeglass guys, kaya ug magawas ko na mura na kong Randy Santiago. O gato sir, buputi na siya. Dali ko isa ka buok puto maya, kay agmama ni Undoy naglutog snack. Di man ko moangay og puto maya, sa naman lang kabuok ko nabili, hindi ha na lamang gipalit kay arong di na si Jaing kag mo laroy-laroy pa kay gisuroy man. Jaha naman ning dato sa bahay kay di mo ko moangay og mga pilit-pilit nga na, kay hapdusan magkakuto-kuto. Hapdus mga adyo mura magi silaban. Kuan lagi kaning kabuhion ta ba di ta kaadyo mo angay na og mga kanang gikuanan og lubi mga uwil-uwil. So na kay okay pa man ko kasugakod pa man ko karon di na magsilbi kay mura rang mo kanggit na dagang kuto-kuto. Tukaran na sa tanan ni adyo makaadyo ko nang kabuhi og apasagdan. Ting nagaay jetas punas duldul. Bali sa tarang isda. Makuam na di mataka. Di kasigo ga darang 200. 200 ra may budget. Dahil sa Minan. Saminan. Doy, ara makuha doy. Oy, doy, karera doy. Sinigang ka sa gabi doy. Kaya rong ganahan ko muli. Naginusara na gud na. O kana imo na doy. Siya ano ba jing nabuntaw ra ba jing nasurit eh. Pero bayri ra da nan jay pahapit ra nan jay uli. Dos disisay. Pila? 260. Ana man kay budget doy. Arong ganahan ko muli imong bayon ja. Luto ikaw suwa. Kay way suwa asa ko mo uli. Bahala ka diya. Sige. Saha kay mangita sa kog dado sa ilan nanay. Anang pwede bagtiguwang, pwede ra ni? Oo, kana day. Pwede ra ni tagpila po ning kilo na ni. Pila dia day? 320 balik 200 ra kay 200 ra may ahang sus mura man gid nabilno may sweldo oy sweldoan pa baka ko dani mura na wa na maghunaon na sila sweldo na ho. Ikapoy na ko kinaog buwad nga goodbye hid. Balik 200 ra laman. Daanan man ni siya na. Gaanan ra no aga ni kay maka
Sus maka-ekonomiya. Adyo na raman eh. Adyo na raman na sa gulag kamunggay. Hindi nga ako nga nawa naman. Day ha? Kau doy, tagi jaga 500 naman ni kapit. Tagi jaga slimbungan. Bahala ka doy, 500 jud. Wala ba dyan ko yung kwarta lang, 200 ra ba dyan dyan? Pabayin mga 500. Inistipliran ra ba ni? Inistipliran na niti. Ulo, mo na naman naghatag basa. Ayan, Hay labujo. Yan sa maglabujo. Uy, igala. Ay, igala. Agila, guys. Is kita mo na ng langgam. Basa ni ng langgam mga nagkijagpos. Jawas langgam mo. Dagana si mugis daron te. Ara dagana ino mugis daron nga mo koy kwarta. Natinga. Bye-bye. Eto ron speakers tu kay mamisik. Dagang skin na madagang skincare pista na rin mugis mo. Oops. Di anak ko bye guys. Og nahandig na nato sa refrigerator ra gatang gipalit nga isda agpaan wa na gikuninita na. Impas na kay daghan na rin mga bata, wag pang signit ang mga pa. Mupalit na jud ko pan basta mauli ko dari kay mga bata murag nagpan di ah. Kisa may murag nagpan. Ako. Si Lex kadari na ho pareho ko si Michelina. Bino, katuniari ko dos niagi na green pud no. Pero nag-yellow na pud nga floral asa man karon maghatid ka sa mga module. Tara nga eskwela ha, jo pa nuso ha. Bising mga wang ka mo eskwela ha. Pis na ra pa. Tara nga na. Di mamiyabas ha. Haha. Bantay mamiyabas ha. Okay, very good. Oh, harang pa ita guys, wa ka di sweldo. Mami purami unsa maning lilo mami purami. Unsa? Unsa maning lilo. Ay, aso nila di kay taklob na daris kuan. Kamera. Wa naman ko sweldo eh. Mating di na makakuha ni masweldoan. Wa na ra gadi. Kokot ko din taon. Mo ni giingon og mo balik na makatanis pagpangibot og tagod. Atong ibtundang. Ibto na nagkarots guys kay dugay ra ni. Murmag na ay. Wa na buti ni. Ug unsa man gani, ato na laman ning kuanon, kilawon. Tuwa lagi. Kahit mandang. Ako ba? Ay, namuwak naman. Una ka lagi, taas-taas. Arang kamadja. Oh guys. Oo, okay naman na. Asa mo angay. Arang luod ja. Mara na ito ang kinitaan. Manay una. Dato, apa sa unod to? Tukan ko awiri dang. Kani ito rin ibto ni. Bahala gagmay. Itong kilawon. Dari. Una mo na po. Ya guys. Ay, naku. Binta-binta ka lagi rin. Itapak rin na dang. Kari dang kari. Harvesting. Uy! Dempaw. Karang gagmadza. Lamin What na is the kilawon. maangay? Oh! Hala! Lamin nun siya kay gamay pero mamords. Kami siya. Lamin ko jud. Agduta day nga murag bunbuno mo si jang kaganahan. Adya mo angay. Makawa magpaglaom. Sana na ning karuta ni. Na ni matigom na itong kilawon. Kari kay dakari. Ay, kani Ya madan maadyo na raman jud na. Nga ni day magtanom og karos ug agjuta ni mo di bunbunon. grasya magyapon na sa Ginoo. Basta gagmay. Gagmay pero adyo na raman na kilawon. Grasya magyapon eh. Lagi. Mo naman isa ko sa kuno mapansit to kasi ko. Mating guys, wa man tayo na andro sa tuang carrots guys, grabe ra bang tinuwad-tuwad. Tinuwad-tuwad din tinanam da di mo angay lagi juto nga gahiun. Dapat ka nang bunbunon. Muto ba siya na? Sa mga humot, humot carrots. Lagi. Lay, lisod pag na humot ka pa jas. Carrots man. Adyo na rami napi matigom gamay oh. Sus, mura magpikoy. Mura magamadja. Pikuy. Pikoy kay gamay man. Kaya huwag nadaka pa. Unay ni. Gamay man, di pikoy. Aning tinanam guys, oh. Lami ka zugbuwak. Na problema lagi ko guys, kaya wa pa ko pasweldo eh. Maka problema guys, kaya wa pa sweldo. Aga ba nakasweldo na? Jaga ko, wa pa jud. Pagka jay bisag sa kanino nga, magpahiwatig nga makasweldo. Mo na yung giingog na. Uli na magkatanis pagka mangibutay tagod. May sweldo. Dangi ko rin das carrots ha. Ano si kukog na ng kunot kay manimaho ng carrots. Kukog na ng kunot.
Oh guys, pak na pak. Ha, nanay arkuba. Charot. Gamay na ray kon kolor na laman na para maglamdag dito taman. Gitangtang na agdarhi. Pak ganern. Oh, ning balik na pagto. Song kaban ka jod. Grabe nis manang anas kusina ra po jo. Sige ra mapandong ka. Hi guys, diyan nakauli na mi dari sa mga tugananan. Wa ka ko ka vlog datos bay guigo ora kay. Grabe mo silingan sing. Aw, grabe jung kinantahay. Sakit sa babo ay. Grabe kinantahay oy. Alright guys, salamat sa pagtanaw sa itong vlog today. Ang harap po ta kay og na pod. Palabian ba pod nga. Abot na danig 20 minutes. Cash pagload. Salamat kadyo guys. Sa pa bang istorya? Amo alagi to. Madyan mong makaswildo na sunod adlaw kay naghanap agad sa kong bayranan. Nagpanon, nagpanid ag bayranan. So, kita raman ta ugma. Good night daan. Love you. Bye.